Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay ngadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan ngadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibuok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Be
sa tubig mo, o Ginoo. Buhay ako, nagbawa ko sa tubig mo, o Ginoo. Buhay ako, nagbawa ko sa tubig mo, o Ginoo. Ibalik kong kauhaw sa tubig mo, buhay ako karon, Ginoo. Walay laing makatapaw, o Diyos ikaw. Bala ang Espiritu, tubig ka. Ibati kong kauhaw sa tubig mo, buhay ako karon, Ginoo. Walay laing makatapaw, o Diyos ikaw. Bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Maayong buntag kaninong tanan, mapasalamaton kita sa atong Ginoo sa kanunay niya nga pagtugot ka nato bisan ining jutay lang nga panahon. Salamat usab sa inyong paghahin og hamubo nga oras og hinaot nga makatabang kini nga atong pagtuon alang sa duga nga kahibalo mahitungod sa balaang kasulatan. Sa gihapon kini ang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Vallewald. Alang sa atong pagtuon, aniya kita sa Ebanghelyo ni Juan, Kapitulo 4, versikulo 7 ngadto sa 26. John chapter 4, verses 7 to 26. Unsaon man pagtagbo ni Ginoong Hesus ang atong mga gikinahanglan. Usahay, daghanta og panginahanglan kay lagi pod nga wala kitay katagbawan. Ug matagos sa kanato nagkalain-lain ang atong mga kasinatian ug kahimtang sa kinabuhi tungod kay gibuhat man ta si Dios nga unique o pinasahi sa matagusa. Ug mao nga dili angay nga ikumpara nato ang laing tao diha sa atong mga kaugalingon apan adunay panahon pod nga magkinahanglan kita sa usag-usa. Ug ang matagos sa kanato nagkalain-lain kita og pagtan-aw o pagbati mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo diha sa atong mga kinabuhi. Sa balang kasulatan, daghan kita og mabasa kung sikin sa si Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus siya ang atong manuluwas, siya ang atong higala, siya ang kaayuhan, tagatagbo sa atong mga panginahanglan, siya ang atong paglaom, kalinaw ug uban pa. Si Ginoong Hesus mao siya o siya mao kanato sumala sa atong kaugalingon nga kahimtang ug kasinatian diha-diha. Sa panahon sa imong kalisdanan, ang Ginoo ang imong dalangpanan. Ug sa panahon sa imong kagulaanan, siya ang imong maghuhupay o kalinaw. Ug sa panahon sa kanihit, siya ang imong tagatagbo. Ang Dios haom sa kanunay sa tanang kahimtang ug sitwasyon nato. Apan depende pud na nato kung dili kita makamao nga matagbaw. Ug basin pod nga wala nato namatikdan nga gitagbo na di ay sa Ginoo ang atong gikinahanglan. Wala lang siguro ta makamatikod kay nagsigi man lang ta og nginghi. Aliwaros man ka nang magnginghi kanunay, samok ba? So, dinhi sa atong pagtuon sa Ebanghelyo ni Juan Kapitulo 4, una sa tanan, alang sa kasaysayan sa mga Hudyo ug mga Samariahanon, sukad sa sinugdan sa panahon ni Jacob, namugna na ang panagbingkilay sa 12 ka mga anak nga lalaki ni Jacob. Ug miabot ang panahon nga ang nasod sa Israel
nga mao ang nasod sa mga tribo o mga anak ug apo ni Jacob na bahin kini sa makaduha o natunga, Northern Kingdom o Southern Kingdom. Ang Northern Israel Kingdom nahisakop niini ang mga syudad sa Shechem, Bethel ug ang Samaria ug uban pa. Ug ang Southern Israel Kingdom pod mauusab kini ang gitawag nga Judea o Huda. Ug nahisakop niini ang syudad sa Jerusalem ug ang mga dapit sa timugang bahin. Dinhi sa kapitulo 4 sa Ebanghelyo ni Juan, kining babay nga Samariahanon o the Samaritan woman, Hudyo gihapon kini siya sa dugo. Apan ingon nga Samariahanon, ang mga Samariahanon wala sila magsunod sa tinuuhan sa Judaism, sa tinuuhan sa mga taga-Huda o Southern Kingdom o Hudyo. Ang tinuuhan sa mga Samariahanon nakabase lamang kini sa Torah o sa unang 5 ka mga libro sa daang tugon nga gitawag og Pentateuch: Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers ug Deuteronomy. Ug ang babaeng Samariahanon aduna siya kahibalo sa panagna mahitungod sa usa ka Mesiyas, tungod kay gisgutan man kini sa Pentateuch o Torah. Apan human nga nahibalag niya si Ginoong Hesus didto sa atabay ni Jacob na utro ang tanan niyang gituuhan, nakasinati siya og langitnon nga pagpadayag. Ug wala siya nagpabilin nga naglubog sa iyang daan nga tinuuhan sa mga rituals o bisan na mahitungod sa iyang kaugalingon nga kahimtang, ingon nga usa ka mananapaw o makasasala. Ug dinhi sa kapitulo 4 adunay mga pasumbingay dinhi og mga bawal o ginadili sa ilang kultura o relihiyon sa mga Hudyo o mga Samariahanon. Sa versikulo 7 ngadto sa 9 ato mabasa dinhi ang giingon nga kay ang mga Hudyo wala magpakigharong sa mga Samariahanon. O sa versikulo 4 pod ato mabasa nga nagaingon kinahanglan gayod nga si Hesus mahiagi sa Samaria. Kini mga referensya dinhi nagpasiog da kini sa karaan ug dugay ng panagbingkilay ug kaligutgot sa matag usa kanila. Sa karaan sa unang bahin sa daang tugon kini mga Hudyo ug mga Samariahanon magkauban kini sila ug nahisakop sa usa lamang ka gingharian ingon nga mga Israelitas. Again, human sa pipila ka gatos ka mga tuig ang gingharian na bahin sa duha ug mao ka nang gitawag nga Northern ug Southern Kingdom. Ug milabay ang pipila pod ka mga tuig ang matag gingharian nakasinati sila og mga pagpanglupig gikan sa mga gamhanan nga mga nasod sa ilang palibot ug nga daghan kanila ang mga nabihag ug nahimo sila nga mga ulipon sa mga nasod nga mibihag nila. Sa dihang nakauli ra jud sila balik sa ilang dapit gikan nga nabihag sila, dihay namugna nga panagbingkilay o away. Naglalis ba wala magkasinabot. Ug tungod sa ilang away, mao nga nagkanya-kanya sila o nag-idyahay sila og tukod og templo alang sa Dios. Ug ang mga Hudyo sa Northern Kingdom nagtukod sila og templo sa bukid sa Gerizim. Ug ang mga Hudyo pod sa Southern Kingdom nagtukod pod sila og templo sa syudad sa Jerusalem. Makahuna-huna pod ta sa atong panahon karon ba nga idyahay og tukod og mga simbahan kay naaday nabahin nga iglesia. Nag-away ba unsa nagdinautay pod og mao kini mao kana. So sama nga kahimtang. So mga usa ka gatos ka tuig sa wala pa mataw si Ginoong Hesus, ang templong gitukod sa mga Samariahanon dito sa bukid sa Gerizim, gipanamastamasan ug gitumpag sa mga sundalong Hudyo, mga taga-Huda o Southern Kingdom. Kay kuno, ang templo sa Jerusalem, maura kuno ang tinuod nga templo. Ug kining panghitabo, maoy nagpurma sa hinungdan sa ilang tumang kaligutgot ug panagbulag. Kini nga panghitabo mao ang hinungdan nga ang mga Samariahanon dili moduol sa mga Hudyo ug ang mga Hudyo usab dili pod moduol sa mga Samariahanon. Sa lain nga pagkasulti, izahay sila og likay.
Sa bersikulo 6, kini nga atabay nga diin nagkahimamat ang babae nga Samariahanon ug si Ginoong Hesus, mao kini ang atabay ni Jacob sa Samaria nga atong mabasa sa daang tugon sa libro sa Henesis kapitulo 24 ug kapitulo 29. Ug dito sa libro sa Henesis, kining atabay ni Jacob makahinumdumta nga adunay duha ka panghitabo dinhi. Mahitungod sa duha ka mga saad sa kaminyoon. Ang una, dinhi nga atabay nagkatagbo o nagkahimamat sila Rebecca ug ang sulugoon ni Abraham nga gisugo aron sa pagpangita og pangasawon ni Isaac. Ug ang ikaduha nga higayon, dinhi usab nga atabay mismo nagkahimamat sila Jacob nga anak ni Isaac ug Rebecca og si Raquel nga anak ni Laban. Ug kini nga atabay gitawag kini nga Jacob's Well nga anaa sa Samaria. Parte na kini karon sa gitawag nga West Bank nga sakop sa Palestina. Kini nga karaan nga mga sugilanon sa mga panaad sa kaminyoon nga nahitabo sa maong atabay, sa atabay ni Jacob, ang paghimamat ni Ginoong Hesus sa babaeng Samariahanon didto mismo sa maong gihapon nga atabay ni Jacob, adunay maanindot nga panaad sa langit nun o espirituhanon nga kaminyoon. Ug mao kana ang kaluwasan kabag-uhan sa kinabuhi sa usa ka mahugaw nga babaeng Samariahanon, pinaagi sa iyang pagdawat og pagtuo kang Ginoong Hesus ug nadawat usab niya ang buhing tubig. Kini nga sugilanon dinhi, ang babae nga Samariahanon, usa kini siya ka ehemplo sa usa ka relihiyosang mananapaw nga nabag-o og andam nga biyaan niya ang iyang pagkarelihiyosa ug pagkahugaw. Wala siya nagpabilin nga nasarado kandado sa iyang daan nga tinuuhan o relihiyon. Wala siya nagpabilin nga naglubog-lubog sa tunaan sa pagkamananapaw. Hinunoa, nahimo siya nga usa ka magwawali ngadto sa iyang mga katawhan. Nahimo siya nga instrumento aron nga ang iyang mga silingan sa Samaria makaduol kang Ginoong Hesus nga Hudyo nga walay kahadlok ug makaila ug makabati sa mga pulong ni Ginoong Hesus didto sa atabay ni Jacob ug nga makadawat usab sila sa kaluwasan ug sa buhing tubig nga si Ginoong Hesus lamang ang makahatag. Kini nga babae nga Samariahanon tungod kay nailaman ni siya nga daghan og bana, apan dili pud ta mag-conclude na dadyon nga bigaon ni siya, okay? Kay basin nga nabalo ni siya sa makadaghan nga higayon, okay? Adunay kultura sa mga Israelitas nga ug kung mamatay gani ang bana, ja wala sila anak, ugugaling adunay igsuon lalaki ang namatay nga bana nga wala pa maminyo, kinahanglan nga iyang sawon ang nahibilin nga responsibilidad sa iyang manoy ug mao nga makigminyo kini silang duha aron nga makaanak. Apan ang anak ipaangkon nga anak sa namatay ni nga manoy. Buhaton jud kini sa pamilya sa maong bana alang sa pagtipig sa banay ug sa pag-aruga usab sa asawa ug sa mga anak sa ilang maguwang. Ug ugaling mamatay na pud ang manghod nga ning sawo ug naay manghod lain, maupoy mo sawo. Apan wala kita masuhito ug basin pud nga mitapon na pud kining babay sa lain nga banay, okay? Ug ugaling nabalo sa makadaghan kining babae nga Samariahanon, buot pasabot nga dili lalim ang iyang kasinatian sa kinabuhi. Usa kini ka makauulaw nga pag-antos. Ug gawas pa niya na tungod sa ilang kultura nga ang mga babaye sa Israelitas wala sila igo nga kaakuhan pagabot sa kaminyoon ug nga wala usab sila importansya alang sa mga lalaking Israelitas, mao nga paninguhaon jud sa mga babae nga makakapit og lalaki aron nga mabuhi sila ug nga kinahanglan nga silbihan jud nila ang lalaki nga mudawat nila aron nga makakaon sila. Busa, ang kahimtang sa babae nga Samariahanon, sigurado nga anaa siya sa kasinatian sa kinabuhi nga masulubon ug makauulaw. Subo ang iyang kinabuhi ug tingali gikapoy na siya sa iyang kahimtang. Ug mao na lamang nga sensitibo siya kaayo ug nga nakigdistansya siya kang Ginoong Hesus ug mauusab nga wala siya makasabot dayon sa mga pulong ni Ginoong Hesus. Gawas pa niya na
Wala siya dayon makaila ni Ginoong Hesus tungod kay si Ginoong Hesus mismo ingon nga magtutudlo, ordinaryo lang ang iyang itsura, iyang pamisti, ug wala siya magsuot, wala si Ginoong Hesus magsuot og bisti sama sa binistihan sa mga magtutudlo nga mga Parisiyo. Sa bersikulo 7, atong mabasa nga nagaingon, may miduol usa ka babae nga Samariahanon sa pagkalos og tubig. Si Hesus mingon kaniya, paim na ako. Bersikulo 9, busa ang babae mingon kang Hesus, unsaon pagkahimo nga ikaw nga Hudyo, mangayo nga paimnon ko ikaw nga ako Samariahanon man. 10. Si Jesus mitubag, kung ikaw nakaila sa hatag sa Dios o kung kinsa ang nagaingon kanimo paim na ako, mangayo unta ikaw kaniya ug siya muhatag kanimo og buhi nga tubig. Bersikulo 11. Ang babae nagaingon kang Hesus, Ginoo, ikaw walay ikatimba ug ang atabay halalom, busa diin ka man niya ng tubig nga buhi. Bersikulo 13. Si Jesus mitubag, ang tanan nga nagainom nining tubiga pagauhawon pag-usab. Bersikulo 14, apan bisan kinsa nga moinom sa tubig nga akong igahatag kaniya, dili na gayud pagauhawon siya. Apan ang tubig nga akong igahatag kaniya, mahimo diha kaniya nga tuburan sa tubig nga magatubod ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Bersikulo 15, ang babae miingon, Ginoo, hatagi ako nining tubiga aron dili na ako pagauhawon. Ug alang kang Ginoong Hesus, diha sa iyang pagka-omniscient God, sa iyang pagka-Diyos nga nasayod sa tanang butang, nasayod na siyang daan nga mahimamat ni Ginoong Hesus dito sa atabay ni Jacob, kining babae nga Samariahanon nga nagkinahanglan og tabang, nagkinahanglan og kagawasan og kapahulayan. Nasayod ng daan si Ginoong Hesus sa kahimtang sa babae nga nagantos sa kaulaw, sa kagulanan ug kasakit. Ug mao na lamang nga matud pa sa bersikulo 4 nga nagaingon, kinahanglan gayud nga si Hesus mahiagi sa Samaria. But pasabot nga kauban sa iyang mga tinunan, gituyo ni Ginoong Hesus ang pag-agi sa Samaria sa udtong tutok aron nga makainom siya og tubig didto sa atabay ug aron nga mahatagan niya sa buhing tubig ang maong babae nga Samariahanon nga magkaos og tubig niya ng taknaa. Ug alang sa babae nga Samariahanon, diha sa iyang kinabuhi nga napuno sa kapait ug kasubanan ug makauulaw nga kahimtang, pinaagi sa malumo nga pakighinabi ni Ginoong Hesus diha kaniya nga walay sagol nga kaligutgot tungod lagi sa daan nila nga pagbangayan Hudyo batok Samariahanon. Andam siya ug excited nga midawat sa kamatuoran pinaagi sa mga pulong ni Ginoong Hesus ug tungod sa iyang tumang kalipay, kay lagi lahi man di ay og kinaiya kini nga Hudyo ha, dili man di ay ni sila mga isog og dautan, midalagan siya ngadto sa iyang mga silingan aron sa pagpahimangno sa mga Samariahanon nga nahimamat niya ang Mesiyas nga si Hesus dito sa atabay ni Jacob ug nga giimbitahan niya silang tanan aron nga ang tanan makaduol kang Ginoong Hesus nga walay kahadlok aron usab nga makadawat sila sa buhing tubig. Ug tungod sa babaeng Samariahanon, mihangyo ang mga tao sa Samaria nga magpabilin usa si Ginoong Hesus sa ilang dapit kay wala pa daw sila matagbaw sa ilang nadawat ug nadungog nga pagtulon-an ni Ginoong Hesus. Ug mao nga 2 days, duha ka adlaw nagpabilin si Ginoong Hesus sa dapit sa Samaria. Mga igsoon kog higala, ang Dios nakakita nimo. Nasayod na siyang daan sa imong kasinatian sa kinabuhi. Nakakita siya sa imong kahimtang karon, sa imong daan nga kasinatian sa kinabuhi o daan imong binuhatan, daan imong nga kinabuhi. Nasayod siya sa imong mga pag-antos ug nasayod usab siya kung unsa ang imong gikinahanglan karon. Naghulat lang ang Ginoo nga ablihan nimo ang imong kasing-kasing aron nga makasulod siya. Naghulat ang Ginoo nga muhunong usa ka sa makadiyot ug imo siya nga istoryahon, imo siya hatagan og higayon og luna sa imong busy nga schedule sa kinabuhi. Ang Dios dili mo salikway sa tanan nga moduol kaniya. Ang mga Hudyo tungod sa ilang pagka-relihiyoso o pagka-insakto sa kaugalingon sa kanunay, wala nila dawata si Ginoong Hesus ingon nga ilang Mesiyas.
Apan ang mga Samariahanon nga biktima sa mga pagpangbuli sa mga Hudyo, gidawat nila si Ginoong Hesus nga Hudyo, ingon nga ilang Mesiyas, manluluwas, sumala sa nahisulat sa Pentateuch o sa Torah. Og mao na lamang nga ang mga Samariahanon nakabaton sila sa buhing tubig. Usahay no, tungod sa atong daan nga kasinatian, napakyas man ta o gipakyas ta sa uban, mao nga malisdan ta sa pagdawat ug sa pagsalig sa ubang tao. Apan ang sugilanon sa babayeng Samariahanon, naghatag ka nato og klaro nga kamatuoran nga ang Dios nahigugma sa mga dinaog-daog ug mga makasasala. Sa Ebanghelyo ni Marcos, Kapitulo 2, versikulo 17, nagaingon si Ginoong Hesus, wala ako muanhi sa pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala sa paghinulsol. Sa libro sa Salmo 34:18, nagaingon dito, si Jehovah haduol ni adtong mga dugmok og kasing-kasing, og nagalawas siya ni adtong mahinulsolon sa espiritu. Ang tao mudaot og muduok nimo. Dili sila gusto makakita nga nakakaplag ka sa kalipay o kagawasan ug mao nga daoton ka. Apan ang sugilanon sa babayeng Samariahanon, ang mga tao sa Samaria nga kaniadto mga marites nga mulibat niya, mituo sila kaniya og nga nakakaplag usab sila sa tumang kalipay diha kang Ginoong Hesus. Adunay sulti si Ginoong Hesus nga angay nato nga paminawan og sundon og buhaton jud nato kini. Sa Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 6 bersikulo 33, nagaingon si Ginoong Hesus, apan pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug nga tanan kini mga butanga igadugang kaninyo. But pasabot nga kinahanglan una sa tanan, mas hatagan nato og importansya ang mga butang o bulahaton nga Dios non ug alang sa Dios. Ug sundon nato ang mga sugo ug mando sa Dios ug ang Dios na maantigo nga mo panalangin nato muhatag ug mutagbo sa tung mga gikinahanglan. Mga igsuon ko og higala. Tingali wala ka masayod o nalibog bahinon ikaw kung unsa jud ang imong gikinahanglan sa kinabuhi ug mao nga wala ikaw gugma sa pag-alagad sa Ginoo. Apan ang Ginoo nakakita nimo na nasuhitos siya ug nga andam nga tagbuon niya ang imong panginahanglan. Si Ginoong Hesukristo ang buhing tubig ug ingon nga buhing tubig, ana kaniya ang tanan nga atong gipangita, siya ang atong katagbawan. Dawata si Ginoong Hesus, makikisurya ka kaniya pinaagi sa pagbasa sa iyang mga pulong, diha sa kasing-kasing nga mainampuon, uban ang mahadlukon nga pagtahod sa balaang espiritu. Dalaygon ang ngalan sa tungboy nga Dios, magampo kita. Labing gamahanan, matarong og maluluyon nga Dios, sa ngalan nimo Ginoong Hesukristo. Salamat sa bugos nimong gugma alang kanamo nga mga makasasala. Giilan namo ang among mga kapakyasan ug nga nagkinahanglan kami sa imong grasya, kaluoy ug pasaylo. Akong gihangyo nga imong tabangan kadto sila nga nalisdan sa ilang kahimtang sa kinabuhi ug nalisdan sa pagdesisyon sa ilang pag-alaga diha kanimo. Tabangi usab kadto sila nga anaa sa mga pag-antos o anaa sa balatian o sa kapitos. Ikaw lamang ang among dalang panan nga dili makita. Salamat bala ang Espiritu sa imong pag-agak ug sa paglamdag sa among mga salabutan aron nga masinati namo ang katagbawan sa buhing tubig sulod sa among mga kinabuhi. Ikaw lamang ang takos nga daygon ug simbahon ug takos nga yukbuan ug pasalamatan. Ang imong ngalan lamang Ginoong Hesukristo ang mahimaya sa kanunay. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsunan, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita, nihini,
nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit His God's word Miracle Revival Center shall not San fail. Agustin Tomasopo sa Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong Salvation buntag to ganito na tell. Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory.